Welcome, Rogy's Journey! Kadaghanan sa stress nato, dili tungod sa problema, kundi tungod sa sigitag think unsay ginahuna sa uban nato. Humna ni nga video kay basin mao ni ang nakapahinay sa imong paglambo. Ka-journey, real talk ha. Dili mo gyud ta dali kapuyon. Ang tinuod, dali ta maapektuhan, mao nang dali ta ma-offend, dali ta ma-discourage, dali ta mo undang. Kay imbes kita ang nagdala sa atong kinabuhi, gipasagdan nato nga ang opinion sa uban ang mudirekta sa atong dalan. Unya dayon magwonder ta nganong stress kay ta. Kabalo mo unsay katawanan? Ang mga tao nga imong gihuna-huna, busy pud kayo sa ilang kaugalingong problema ug pagpaningkamot. Ikaw ra day ang nag-overthink. Jim Rohn said, "Don't wish people would change. Wish that you would change." Kay the moment nga imong hunungon ang pagtan-aw sa uban, imong sugdan ang pag-ayo sa imong kaugalingon. Diha magsugod ang power. Power sa focus, power sa disiplina, ug power sa direksyon. Sunod higayon nga naay ni criticize nimo, naay ni judge nimo, naay ni doubt sa imong journey, punong sa kadiyot. Unya pangutana imong kaugalingon. Focus ba ko sa ila or sa akong growth? Kay ka-journey, ang future wala ginabuild sa opinion sa uban. Ginabuild na sa disiplina ug focus sa kaugalingon. Kung nakarelate ka ni, comment focus ka-journey. Og i-share ni kung naa kay amigo nga pirmi ra may stress sa opinion sa uban. Push yourself. Kay kung dili ikaw mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Ug ayaw kalimot, pasalamat tas Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Ka-journey, push yourself.